light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanino. Karong adlaw gisaulog ang pista handumanan sa usa ka santos, si San Luis Gonzaga, religious. Ang iya gyung tinuod nga pangalan ani kay Aloysius Gonzaga. 23 anyos ni siya nga namatay apan nakakabot og kasanto sa kinabuhi. Nataw siya 1568. Unya namatay sad siya sa 1591. Ang iyang ginikanan dako kayong dato, aristokrat na family sa Italia, o iyang gibiyaan ang tanan aron moalagad sa simbahan, pinaagi sa pag-atiman sa mga kabos, labi na gyud sa mga masakiton, o natakdan siya sa sakit o namatay. COVID siguro to, COVID-19 siguro to, or COVID-9 sa maningira, COVID-68 siguro to ang iyang giatiman. Natakdan siya o namatay, 23 anyos. Nag-training na ni siya padung sa pagkapari under sa order sa mga Jesuits. So modelo ni nato nga bisan sa kabatanon hingkod ang iyang paghigugma o pag-alagad sa Ginoo. Atong iampo ang tanang mga batanon sa tibuok kalibutan nga moalagad unta silang mahigugmaon sa Ginoo, o ato sang iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na gyud sa mga katawhan sa Russia ug sa Ukraine. Ato sang pasalamatan ang Ginoo ug iampo kanunay ang ato mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit nining atong mga slots para sa atong proyekto dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tighatag sa mga gasa nga langitnon imong gihiusa diha kang San Luis Gonzaga ang kahibulungang pagkainosente sa kinabuhi ug ang pagpenitensya. Itugot nga tungod sa iyang mga pahanungdan ug pangama, kaming wala makasunod sa iyang pagkainosente, makaawat sa iyang pagpenitensya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari.
Unya nakabalita ang hari sa Assyria nga si Terhaka, ang hari sa Ethiopia, nagpaingon na sa Assyria aron pagsulong kaniya. Sa pagkabilita niya niini, nagsugo siyag mga tao sa pagsulti kang Ezekias. Ayaw palingla ni anang imong Dios nga nagsaad kanimo nga ang Jerusalem dili gayud mailog nako. Nasayod ka na sa gibuhat sa mga hari sa Assyria sa tanang nasod, nga ilang gisulong, gilaglagayod nila sa hingpit. Nagtuo ka ba nga may makaluwas kanimo? Nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa. Unya miadto siya sa templo sa Ginoo ug iya kining gihikyat sa atubangan sa Ginoo. Unya nagampo siya, O Ginoong Dios sa Israel, nga anaa maglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin. Ikaw lamang ang Dios nga naghari sa tibuok kalibutan ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pamatia in taon ako, O Ginoo, ug tan-awa ako. Pamatia ang mga pulong ni Sinakirib nga ani-ani ining sulat nga iyang gipadala kanako agig pagbiay-biay kanimo. Tinuod, O Ginoo, nga gipanglaglag sa mga hari sa Assyria ang ubang mga nasod o gipanunog nila ang mga Dios sa maong mga nasod kay dili man sila tinuod nga Dios kundili mga binuhat lamang sa tao gikan sa kahoy ug bato ug nangaugdaw ang maong mga Dios. Busa karon, O Ginoo nga among Dios, luwasain taon kami sa hari sa Assyria aron masayod ang tanang gingharian sa kalibutan nga ikaw lamang gayud, O Ginoo, mao ang Dios. Unya gipasuguan ni Isaias si hari Ezekias nga agig tubag sa pagampo sa hari. Ang Ginoo miingon, gibiay-biay ka sa katawhan sa Sion o gikataw-an kanila. Kay sa Jerusalem may mga tao nga nahabilin ug sa bukid sa Sion may mga tao usab nga magpabiling buhi. Buhaton gayud kini sa Ginoo tungod sa iyang gugma. Kini ang giingon sa Ginoo bahin sa hari sa Assyria, dili siya makasulod ni makaduol ni ining syudara, ni makahigayon siya sa paggamit sa iyang pana. Mupauli siya sa iyang nasod agi sa dalan nga iyang giagian sa iyang pagpaingon nganhi. Dili siya makasulod sa Jerusalem, kay panalipdan ko kining syudara tungod ug alang kanako ug sa akong alagad nga si David. Ug niadtong gabhiuna, miadto ang anghel sa Ginoo sa kampo sa kansundaluan sa Assyria, ug gipatay niya ang usa ka gatos ug 85,000 kasundalo. Sa pagmata sa taga-Assyria sa pagkabuntag, nakita nila ang maong mga sundalo nga patay na. Busa si Sinakirib, ang hari sa Assyria, mipauli sa ila ug didto puyo sa Nineveh. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon, diha sa siyudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid
labing matahom sa kabukiran. Mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Ang bukid sa Siyon, ang kinalayan sa amihanan. Mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos anaa sa iyang mga kuta. Gibantog siya sa pagkadalang panan. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. O Diyos, gipalandong namo ang imong gugma, sulod sa imong templo. Sumala sa imong ngalan, O Diyos, mauusab ang imong kadaykanan. Nagaabot ngadto sa kautlanan sa yuta. Sa katarong puno ang imong kamot. Ang Diyos nagasagang sa iyang siyudad, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, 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 hallelujah. Magdaigon ng Diyos, hallelujah. Magdaigon ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila og mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno, ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug diutay ra ang nakakaplag niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naghisgot si Kristo og iro og baboy. Unsa man mo? Tao mo o iro o baboy? Maayo kay tao dahil mo. Kaya ningon ra ba si Kristo nga
ayaw ihatag ang balaan nga mga butang o ang mga perlas ngadtos mga iro o sa mga baboy niya kanira bang misa balaan ra ba kay ni base niya na iro diha na ay baboy mo na dinis atong simbahan ato yung ipabugaw ang iro di na to pasudlon pero dili man tingali ni aktual nga iro di man tingali ni aktual nga baboy kung dili batasan nga murag iro o murag baboy. Musta mang inyong batasan? Murag tao o murag iro o murag baboy? Kinsa dinhi ang batasan nga tao gyud? Tasa ka mo. Maayo. Nay uban wa mo pataas, may pagkairo siguro na sila, may pagkababoy. Kinsa maning batasan sa unsa maning batasan sa baboy o sa iro? Tanawan ninyo ang iro. Ang abisan tanan mananap ha, tanang mananap. Ang ilag yung gusto nga sila ra gyud maoy matagbaw. Ganang ang ila ra yung kaugalingon ba? Self-centered kaayo. Ang iro ug ang baboy na ay pagkaon ila ra gyud na mungub dayon na basta na imo duol. Kanang possessive kaayo, daw kaayo. Magkabuang pagag-train sa iro, dugay kayong training sa iro aron mosunod sa imong gusto. Pero ang natural gyud sa iro ug sa baboy, ang iyag yung kaugalingon mo'y unahon pagtagbaw niya ug naay mo ilog bugnoon gyud na. Kamong mga asawa in relasyon sa inyong bana unsa man mo iro o baboy o tao? Dili mo possessive sa inyong bana, kamo mga asawa. Uy. Sige, kamong mga bana, dili mo murag iro o baboy, dili mo possessive sa inyong asawa. Na kung naay mo sikit-sikit, bisag pari pa, ngob dayon ka, suko dayon. Di mo yun ana. Wa na maningog. Sa ato pa, ang atong lawas, tao, kasagaran ang atong batasan, iro o baboy. Possessive. Daw, masuko kung dunay muilog sa atong pagkaon or atong mga kalipay. Muna, makita nato diri sa unang pagbasa, mura-mura tingali ni og rasya ning Assyria kay kaning Assyria dako sa kay ni sila nga kuan atong panahon na ba dako kay naging harian nya sige ni silang pangsulong og laing ging harian kay ilang sakupon ang usas ilang sulungonon karon ang lungsod ang nasod sa Dios ngatong panahon na nahibilin ang Jerusalem nya gamay kayo ang Jerusalem sigig ampo sa Ginoo gibiay-biay sa dako ug kusgan kaayo lig-on kay hari sa Assyria ing siya ayaw pailad anang imong ampo-ampo mas may pag-ari ka mo ampo nako kay kun di ka mo ampo nako kanang imong Dios di na makaluwas nimo kung sulungon ti ka tan-awa gug unsay nahitabo sa ubang mga nasod ingon ana ba nya gamay kay siya nga nasod di sa ato pa normal gina hadlok kita mahadlok ana kamo di mo mahadlok sulungon mo nga ring Putin kita Pilipinas di ta mahadlok sulungon tang Putin hadlok tay uk ta ona ang gusto sa Assyria diktahan niya ang Jerusalem unsa may gibuhat sa hari sa Assyria o sa Jerusalem wa siya mosalig siyang kaugalingon didto siya miduol sa Ginoo ningon siya ikaw man joy Ginoo sa tanan ikaw may nagkupot sa tanan gipakauwawa naman miani gibiay-biay naman ning among pagampo ingon dayong Ginoo relax lang pinaagi ni propeta Isaías di lagi nakasod sa imong lungsod di nakasod sa imong syudad kanang mga haria
kanang iyang sundao. So naka 185,000 ang sundao nga musod. Porti ng lisura nya usara ka syudad nya sulungon kag lig-on kay nasod 185. Apila to? 185 ba to? Ka sundalo. Pila ganito? Amo lagi. Usa ka gatos o kawaluag 5,000. So, kung sa may gibuhat sa Ginoo, tungod sa pagkadawo sa Assyria, gilaglag sila didto mismo sa ilang kampo. Usa ka gabi ira sila gipatay sa anghel, o pagkabuntag pulos na patay ang mga sundao. Niuli ang hari nga minghoy kay estanan. Hurot na magpatay ang sundao. Pasabot, kaning atong pagka self-centered, kaning atong pagsalig sa atong kaugalingon, masayang ragid ni siya tungod kay dali ra kay tang mamatay, mapawong ra dayon ta, muna ay gyud pagsalig sa kaugalingon. Ikaw na be, lingi anay mong tupad. Ina, nisalig ka nako. Ina, nisalig ka nako. Iya, moingon ganina siya, wa ko magsalig nimo wa nay klaro. Ang iyang kaugalingon ana mo'y gisaligan. Mao na og moduol ka ana niya isalig ko ay gyud ka. Pero moingon siya, salig gyud ko nimo. Mao na siya ang tinuod nga nisalig sa Ginoo. Kana bang mosalig tas atong isig ka tawo. Mao na nga niingon diri ang Ginoo sa atong ebanghelyo, buhatag gyud sa uban ang gusto nimong buhaton nila nganha kanimo. Mao gid na ang kinaiya gid unta nga Dios nun. Kana bang magtan-aw kas imong isig ka tawo nga murag imong kaugalingon. Haron ang mataglihok nato para gyud sa kaayuhan sa atong isig ka tawo. Kay sila naman ang atong kaugalingon. Maunay kinaiya sa tao. Di na kinaiyas mananap. Iro, baboy, manok. Di na mo'y kinaiya. Mga leon, mga tigre, samot. Kana yung maghuna-huna ka, unsay kaayuhan sa uban. Huna kaning namalit na tugslat karon, congratulations, mga tao di ay mo. Mga tao ba? Kanang wa gyud mo palit, bisag na ay ikapalit, mga baboy mo, or mga iro tingali. Di ba? Naamang ganito'y lola nga senior ba niya naara siya iyang balay wan ay trabaho, wa man siya ikapalit og slot niya, sige siya paminaw unsa may iyang gibuhat, iyang gikolektahan ang nanagtrabaho niyang mga anak o mga apo. Oy, o gusto ko ninyong lipayon, paliti ko nyog slot nga tong pader ana, kay ganahan kay kumupalit og slot, wa ko'y kwarta. Namalit ang iyang mga apo kapalit kay siyang dol-dol na po ka slots. Di perti niyang lipayan, nahimo siyang kanabang gahuna-huna siya ba? Iyang gitudluan tong iyang ubang mga kuyog sa balay o sa iyang kinabuhi nga naamang gyud mo'y mahimo, palit mo og slot. Ugma na ra bang akong ika-18th anniversary? Paspasin ninyong palit ron daghan taghalin. Unsa inyong ihalad sa akong anniversary? Basta nalipay mo sa akong pagkapare, ug dili ko murag baboy, dili ko murag kanini ang iro. Tratara sa ko ninyo nga murag representative sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay kanang atong isig ka tawo, mao man ay representative sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna tratara gid siya isip tao. Gahapon ang atong halin dako-dako baya. Nintag madoble ni karon. Nahalinan ta gahapon og 271 ka slots. Pat. Dako ni atong halin gahapon. Muna niabot na ta og 8,482 ka slots ang atong halin out of 54,000 slots nga atong ibaligya.
na apay 45,518 ka slots. Og ang tanan mo tratar ani nga muratag kuan bisan pag krisis ang panahon. Kani manggong mga taong gasalig sa Ginoo mga igsoon, dili nimo ila og krisis. Why krisis sa Ginoo? Tanawa ra gud ning atong santo karon, 14 yang datua, wa man siya mukuha og kwarta gikan sa iyang ginikanan. Kamagwangan gud ni siyang anak sa 7 ka managsuon. Siya gyud mo'y number 1 nga manununod sa ilang katigayunan nga 40 yung dakuha. Aristokrat gud nga family. Pero iyang gibiyaan tanan, giabando niya. Nagpuyo siya sa kakabos. Nga naman, kay kuna atas Ginoo, why crisis? Mao tong daghan kay siya gitabang adto samtang nag-eskwela siya sa seminaryo, mga Hiswita, sige na siya tabang sa mga taong nanginahanglan, labi na gyud sa mga naigo adtong pestilence. Ang resulta, natakdan siya og namatay. Kay di lagi mahadlok ning tao nga naas Ginoo, wa gi krisis. Nya wasan mahadlok kanus ang mamatay. Mao nang uban ingon, krisis keren oy wa tay ikatabang. May pagkairo ka, may pagkababoy ka, kanang iro og baboy, para gud anang tagae sila pagkaon nga usa ra ka plato, nya 5 ka buk imong iro. Tagae dito ba usa ka plato, unsa may buhaton nila? Sinikmatay gina, bugno na mga katago ng imong pagkaon. Pero lagyo sila tagaig tag sa kabaldi nga pagkaon kada usa. Oy, maghinuktok na sa daplin. Una pa na sila mahimong malinaon kung tagbaw na sila. Pero kitang mga tao, lahi. Atong tagbawon ang atong isig katao, bisan pag kita, wa na tay ato. Nga naman, kay lagi ang atong gugma naa sa representative sa Ginoo. Og pananglitan ro na ay adik, musaka sa inyong balay. Unsaon man nimo pagtratar? Pa sudlon o dili? Imong silingan ba adik? Iladog yung kawatan kay tanan. Saan? Pasudlon dili. Nya gauwan ra ba? Tikusugas uwan. Nya siga taon kay mata. Mag-og yung nakasuyop. Hadlok naman mo ulis ila kay sigihan magkulata. Anhas inyo sa pasudlon dili. Kung mo ingon, di mo tsapa di roy. Baboy ka. Iro ka. Ibutang dahil imong kaugalingon, ikaw kuno'y adik. Ikaw ba'y adik ba? Mo na ingon, love your neighbor as yourself. Ikaw kuno'y adik. Gisalikway na kas imong ginikanan. Nya niya ka ni pasilong ka aning balay sa tao nga imong nakitaan nga siging simba. Nagtuo kag dawaton ka. Nya wag yapong kadawata. Una-una ako na. Ilado ba mo din ka na mga adik, sige ba nagtanaos nyo mga naong kani siging simba, Brad Luloy ni, ato-atoon sa ila. Anoktok Brad Luloy, anak ko sa inyo puyo ba, kay isalikway mong kusamo, tanong, di ka tao naong. Ambot ka Brad Luloy, ali Brad, Jesus, representative, rabakas Ginoo, posible na himo na Brad Luloy. Mo nang tuwa siya puyo dito suo, kay para dili mo atong adik ka tayo. Ang kuyaw mo anhi simbahan, no? Anig simbahan ba? Padir, anak ako puyo, siga kay mata. Anak, ambot lang, maubit ato among gipapuyo diri kadiyot, da. Biktima dayon ang si Remy, buak pa ato mga baso diha. Murag, ubay-ubay naman to among gi-welcome din, pero may giming mabiktima. Ilad-ilaron lang. Ay, sos, kolekta raman sa giilad, hatag lang. Malipay biya kay ng adik o imong dawaton, muhilak ko na. Ako, puros-puros bagina mga adik ng akong ipangtabangan na kuan. Muhilak ko Saan pa din, salamat kayo. Hilak. Pero hindi sunod sa lagi na sa laing mo dool ni mo. Iyan na sa tong amigo. Lain na sa pasangil. Atagaan lang yapon. Muhilak ko Skalipay. Nya, ang sama na. Malipay ang ginawa na, dili. Usar man kataom to ba? Sige, lainon lang nato example, hadlok mamuan ng adik. Aka mo mga asawa,
kung ang imong bana na ikabit niya, dadon niya iyang kabit sa inyo. Kay gisalikway dito sa ginikanan, kay nagpakauaw lang, nangabit og minyo, niya dadon sa inyo ang kabit, kay anak papuyon. Saman, papuyon ninyo. O masuko mo. Tutok lang yan. Labi na yun nga. Sige kung mong simba din eh. Sige kung mong simba. Saman, papuyon, dili. Papuy, nausa. Kay nga naman, higugmaa lagi, buhata ngadto sa uban, ang ilang gustong buhaton na ninyo. Una-una ako nung ikay kabit, nailad ka ning tawhana, gatuo kag ulitaw niya, karon nga nabuntis na ka, minyo di ay. Unya ang imong ginikanan, isalikway pag yung ka, asa makapadong, maghikog. Di ato yung kadagan na ning nakapabuntis nimo, yang nakapabuntis nimo, kay na may asawa. Nya gidaman ka ngadto sa ila, pag abot nimo ang asawa na ingon man, kaluoy nimo day no, nailad man day kani akong bana, duha na tang nailad ani. Na sige, magkuan ta diri, magsabot-sabot ta kay giilad ta ning baboy ng dako. Nga imong bana baboy man. Di imong gidawat, pagdawat nimo, hunahuna ako nog ika pa na sa iyang side. Unsa imong bation kung gidawat ka, nya gipasaylo. Maguol ka malipay. Malipay, makapasalamat kas Ginoo, makadaig kas Ginoo. Nya katong imong bana nga nagdas iyang kabit nga nas inyo, unsa man malipay to siya dili. Porting lipaya. Pero ikaw unsa may imong gibati? Porting sakita. Mura kag gihiwa-hiwa. Og muna nga niingon si Kristo, paningkamot mo pagsubay sa dalan padong sa langit nga sigpit og lisod. Jutay ra ang nakakaplag ni ini, ang dalan sa impyerno lapad og sayon, daghan ang misulod og misubay ni ini. Dili sayon si Kristo nga magsigig welcome ni Judas. Dili sayon nga si Kristo og si Maria mutugot nga ang mga taong buangon sama kabuang atong taga-Assyria midagmal ni Hesus hangtod sa iyang kamatayon, wa manghilabot si Maria. Lipay kay sila gikan alas 12 gabi sa Huwebes hangtod sa hapon sa Lunes, lipay kay mga mangtas, siging bugal-bugal ni Hesus, siging dagmal, siging paningkamot nga patyon sila, nagpista sila sa dugo og lawas ni Hesus. Pero si Maria gahilak, pero gihatag gid niya ang kalipay sa iyang isig katao. Dili ba? Nindot? No? Man mo kauyon. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, ang Dios atong amahan, nagbuot nga ang tanang mga tao maluwas. Busa, mudangop kita sa Dios nga masaligon og moingon, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang Ginoo maghupong sa espirituhanong mga hatag sa atong Santo Papa, sa atong obispo nga si Jose, o sa tanang mga pari, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang Ginoo maggiya unta kanila nga anaa sa awtoridad aron magtuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kaayuhan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga luwason sa Ginoo sila nga gihikawan sa kagawasan, supak sa katarungan ug sa tanan nga gidaog-daog tungod sa ilang gituohan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma o sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Subo karong Hunyo 22 hangtod 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot, sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang nangamatay makaangkon sa ganting tungod sa ilang mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug pagsalikway sa among kaugalingong mga gusto. Dawata ang among pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kawata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupaw santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nuhaman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Himoa Ginoo nga sa panig-ingnan ni San Luis Gonzaga, makatambong kami sa bangketing langitnon, sinuluban kanunay sa sapot sa kasal, aron mahimo kaming mga adunahan sa imong grasya, gumikan sa pag-apil namo ni ining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming hatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakiguban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Luis Gonzaga ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami ituyan sa mga pagsulay. Hinunuan luwasa kami
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, hanggang humugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that we live through sorrow and pain. The love that will never die with strength. Magampo kita. Himua Ginoo nga kaming gipakaon nimo sa kalanon sa mga anghel, makaalagad kanimo diha sa putli nga kinabuhi og tungod sa panig-ingnan ni San Luis Gonzaga nga among gipasidunggan karong adlaw, magpabilin kami kanunay nga mapasalamaton pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi, makasud na gid tag langit. Pero nga ato lang yung i-maintain nga di lang gid ta magpadala sa atong mga baboy o mga iro nga batasan. Nakadawat naman tas balaan nga pulong sa Ginoo, ato yung puy-an
ang kinabuhi nga gipuy-an sa mga santos. Salamat sa nagpuyo sa kinabuhi nga balaan nga nagsigig hatag nato sa ilang suporta. So sa ako nang gikaingon kaganiha ang atong halin sa atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots nga tag 1,000 niabot na og 8,482 slots. Atong pakpakag usab ang nakapalit niini. Niya ang akong naihap nga nakwinta-kwinta nga inyong halad sa akong 18th sacerdotal anniversary. Ang mga slots ani niabot sad og mga 1,626. O dako da kay mugasan ako. Salamat kayo. Tanig mo abot ni og 4,000. Pero sagdi lang, mahuman raman gining atong project. Pero ang nindot kay daghan kaayo ang nahigugma sa simbahan. Taliwa nining krisis karon. Pamawi-bawi na lang ning ato sa nag-usik-usik karon sa grasyas kalibutan sama ng gubat sa Ukraine. Dagko kay sila gasto. Nya luoy kaayo ang kalibutan nga guba, nangamatay ang mga tao, ang mga bata nangamatay, ang mga tiguang na nag-wheelchair, na nag-walker, dagan in town kay mulikay sa mga bomba, luoy kay tanan, no? Nya gagasto sila dagkong kwarta. May patadin mga pobre, nya sigit ang hatag para simbahan, nagpatukod taog gingharian nga Diosnon. So ato ning ihalad ang atong sakripisyo para nga makamatngon unta ning mga leaders ani mga nasod nga naggubat karon nga ihunong na ang mga iro ug baboy nga batasan, siging away, siging bugno, di makontento sa daghang mga grasyang gihatag sa Ginoo. Luoy kayo, sakit ba palandongon? Mao na. Karon di ay augmang adlaw akong anniversary sa ika-18th anniversary sa pagka-ordination. Kuyog sad nako magsaulog ang lain akong napo kakauban sa ordination. Niya ugma sang adlaw dunay simultaneous nga misa para sa tanan nga mga pamilya sa tibuok kalibutan. So magsugod man ang family congress ugmang adlaw, so musugod sad ang misa. Doon na tayo misa dinhi alas 3 sa hapon. Akong giawhag kamong tanan nga dunay pamilya. Kung mahimo dadagyod ang anak, amahan o inahan. Panganhimo ugma alas 3 sa hapon atong misa niya dunay special blessing sa mga pamilya. Ato na lang sinang tawgon og family jubilee tungod sa atong paghandom sa kanindot gyud sa pamilya sa tibuok kalibutan. Anang adlaw ugma atong iampo nga unta ang mga pamilya mahimog yung Diosnon nga pamilya, dili ning mga yawanong pamilya nga ang gana ra gyud mo giagad niya dayon lag buwag, dayon lag away kung naana ang mga kalisdanan, mga kasakit. So nga malig-on unta ang mga pamilya. So imbitara ha tanan ninyong kaila ana inyong mga group chat diha. Ana anrita dire bulahan to makatambong ugma alas 3 ang misa. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nga bulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.